Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ng nga alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, tinasingkasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot. Kaunta kamo karon, nakamo sa imong tangan, nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan, kasumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master kanamo pa din sa mga among gitulo kaninyo. O kung may basahon man nga referensya, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mga pagpangamustas tanang mga kaigsunan sa nagakalalain nga mga dapit, labi na diri sa dipulong no, sa mga kaigsunan. O sa mga kaigsunan sa PBCM compound, nagpasalamat usab kami sa ilang padayong pagsuporta para maialagad kining maong programa. O sa mga chapter president sa nagakalilain nga mga dapit na nagpahigan usab sila sa pag-angkon sa sibihan para maialagad kini maong tulumanon. O sa pagpainomdom nga dili nato kalimtan nga aduna kitay konferensya sulod sa usa ka tuig nga tulo ka hugna, ang Disyembre 29, ang Agosto 19 ug ang Marso 10. Ug dili usab nato kalimtan ang atong mga paghatag sa binulan maytud sa PBCM Palace reconstruction. Og dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipulog. Matag alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kagabion, matag adlong Domingo kita mga kaigsunan. Og dinhi usab sa RMN DXDR Dipulog, mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa alauna ang tagnas kahaponon, matag adlaw gihapon nga Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin, dinhi sa Surigao City sa Real Radio, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, dinhi sa Bayugan City sa City FM, o dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB, dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin mga kaigsunan doon na kita'y programa, dinhi usab sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR, o dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinis Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mga kaigsunan, mabati usab ang atong programa dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Dinhi sa RPN Dixkio Teleradio Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion. Dinhi sa B Radio Waikurat FM dinis Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingoog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlaw Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta kang Brother Rogelio John Ibanez Dennis Toledo sa DYHR? Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, at higala usab nga kanunay nagsunod nining atong programa Brother Richard Sandigan Dinis Malanang Upol Misamis Oriental sa imong pamilya. Tanan nga mga chapter president nga nagasuporta sa mga nagkalanglaing mga radio station, kamo na niya na ang kalakip sa among mga gipanimbaya. O karon sa pagisgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining tungura karon Brad Ronnie, mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ang atong pag-atiman sa mga pagtubag sa giluwatang pamahayag
sa usa ka pastor sa SDA kon Seventh-day Adventist, no? Kamutubag sa pangalan si Mitchell Bendilio, kinsa halos kadaghanan sa mga pastor gawas lang niya nga nag-ila nga si Ellen Goldwhite, propeta, kinara siya nagpalain. Sa among gipresentar, taliwala sa mga katarungan, nga nasayop ko numi sa pagpamatuon kay para niya kanang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gipasabot niya. Kana daw didto daw padayon ang pagpahulay dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mo na iyang rason. Pero wag nay mabasa mga mahal mong tigpaminaw nga sistema sa iyang gihatag nga pangatarungan. Nay mabasa pero dili mo'y mao. Ang iyang pangatarungan ba nga mo iyang gisandigan kay matod pa niya nga wala kuno mi makapresentar kay wala kuno'y Jerusalem dito sa langit. Matod pa niya nga gikutlo diri sa mong katarungan. Tinud bitaw, wala Jerusalem sa langit. Kay ang tua sa langit, mao man tong bag-ong Jerusalem nasayop na iman yana. Tungod sa iyang paghinurot, pagbasa sa Isaias Kapitulo 66 kay diha man na gikuha ang away lugar sa sistema. Kapitulo 66 versikulo 22 ngadtos 23 nga iya dan ipabor pagbasa sa gitawag og Manuel Yap nga Biblia nga Vulgata Latina o Latina Vulgata bisan pagbali-balihon pa na. Sa sistema nga kining gipasabot dinhi, lain ang bag-ong langit ug bag-ong yuta sa 66:22 ug lain ang 23 nga magsimba ka sa adlaw ipapulay kay kung basahon nimo ni sa ubang hubad dili na sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga magsimba kag adlaw ipapulay giklaro nga dili sa bag-ong langit nag bag-ong yuta kundi ngadto na sa Jerusalem. Basahon sa nato brethren para matagad ang Isaiah 66:22 ug 23 pero ato ipabor sa tatak Biblia nga Seventh-day Adventist. Okay red, niya basahon nato kini gingon sa pagbayag kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-o nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. 23 og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. 24 atong ilapos og sila manggula og mananaw sa mga minatay sa mga tawo nga nanaglapas bato kanako kay ang ilang ulo dili mamatay dili mapalong ang ilang kalayo og sila mahimong usa ka dulumtanan sa tanang mga nasod. Muning iyang pagsumpay-sumpay mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsonan pero nabantayan ninyo nga niara sa 22 ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Dinhi sa bersikulo 23 sa kapitulo 66 nag-ingon dia nga magsimba ka sa adlaw igpapahulay. Iya diyong gi-conclusion, iya bang iparis ba isagol nga dito kuno ka magbantay sa adlaw igpapahulay dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mao nga amo siyang giingnan sa Jerusalem na dili po ni ang bag-ong Jerusalem nga gisgutan. Mao na nga ang Paris dapat nini nga ang Paris nga angay niyang mahibaluan dili kay iyang iparis ang 22 o 23 sa Isaias Kapitulo 66. Kay ngano? Kini naghisgot og Jerusalem, lain ang 22 nga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Agig puriba niya na. Palihog pagbasa, brethren, nga ang Jerusalem naghisgot na sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 20, ngadto sa 21, 23 ngadto 24 walay labot ang 22 naka-insert nang nadya. Okay. Kaya basahon nato Reverend ang imong gikasitan nga sita sugod nato sa bersikulo 20 sa 66 nga kapitulo 21 23 24. Na tatak 70 Adventist huli Bible ako ipabor ang pagbasa gingon. Og ilang nga dad-on ang tanan ninyo nga mga kaigsunan gikan sa tanan nga mga nasod alang sa usa ka halad ngadto kang Jehova sa ibabaw sa mga kabayo og sa sulod sa mga karo og sa mga talabon og sa ibabaw sa mga mula og sa ibabaw sa mga kamilyo ngadto sa akong balaan nga bukid nga Jerusalem. Nag-ingon si Jehova sa diha nga ang mga anak sa Israel maghatod sa ilang halad sa usa ka malinis nga sudlanan ngadto sa balay ni Jehova. Og gikan kanila usab ako mukuha aron himuon nga mga saserdote og aron himuon nga mga Lebihanon miingon si Jehova.
23 ang atong pagbasa. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, ug gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan mangani aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. Og sila manggula og mananaw sa mga minatay sa mga tawo nga naglapas bato kanako, kay ang ilang ulo dili mamatay ni mapalong ang ilang kalayo, og sila mahimong usa ka dulumtanan sa tanang mga nasod. Nakita nato sa introduction lang sa gibasa ni Brad Ronnie, mga kaigsonan, mga mahal na mong tigpaminaw, naghisgot tinig Jerusalem nga may buhaton silang paghalad nini na dinhi ang gisgutan nga nakita nato nga matod pa og ilang dadon ang tanan ninyo nga mga kaigsonan gikan sa tanan nga mga nasod alang sa usa ka halad asa ngadto kang yuba sa ibabaw sa mga kabayo og sa sulod sa mga karo og sa mga talabon og sa ibabaw sa mga mula ug sa ibabaw sa mga kamilyo ngadto sa kumbalaan nga bukid nga Jerusalem. Nagaingon si Uba diha nga ang mga anak sa Israel maghatod sa ilang halad sa usa ka malinis ka sulanan ngadto sa balay ni Uba. Ipangkarga lugar nila diha ni ana ang katong ilang halad nga himuon diha sa Jerusalem. Mao nga nganong moadto sa Jerusalem kay morning sa 23 nga magsimba sila niya na hangtod sa 24 magsimba sila diha sa Jerusalem nya. Bag-o ba ng Jerusalem? Matod pa niya, bag-o daw Jerusalem, katong bag-ong Jerusalem, sa langit to. O niya, kung bag-o ng Jerusalem, magamit na ikag mga mananap dito para paghalad. Una-una, argod na, mga malamong tigpaminaw, onsay priba, nga ang gipasabot din sa 23, nga Jerusalem gini. Sila rin naghatag o pagpatagad, nga ang ilang doktrina sa steps to Christ, nga basihanan, nga kinanglan magkumparar sa Biblia, itandi. Unsay priba, brother, nga muna ilang prinsipyo. Okay, sa pahina sa 60, doon na po'y pahina 123, depende sa kining unsang kuana ni sila na mugna ang maong basahon ni Steps to Christ. Gingo na ang dalan paing kon Kristo kung sa atong pinulungan. Scriptures must be compared with scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato pa, ang kasulatan kinahanglan nga itandi sila ang kasulatan. Kinahanglan adunay maminatngunon nga pagpangita og minampuon nga pagpamalandong. Karon sa gibasa nato sa tatak 7 di Adventist brethren nga ang gisgutan sa Isaiah 66 bersikulo 20 ngadtos 21 kama 23 ngadtos 24 nga kini Jerusalem gyud na kanang nasgutan sa 23 dili kay magsimba ka sa adlong ipapulay dito sa bagong langit ug bagong yuta kundi Jerusalem ang gisgutan nga naa kining mga halara. Unsay priba, brethren? Okay niya, tungod kay ang kasulatan ni Tandis, lain kasulatan, gamito na to pagbasa rin ang maayong balita Biblia kung Bibliang Katoliko, at na imprimator, Julio Cardinal Rosales o gitambayungan sa mga scholar sa Biblia, mga protestante o katoliko, basahon ako Isaiah 66, versikulo 20 ngadtos 21, kama 23, gingon sa pagpayag sa Biblia, gingon din Og dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahi, mga karumata, mga asno, mga kamilyo, og mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem. Nag-ingon, matod pa din ni sa pagpahayag nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga rin kanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita dito sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon, sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari og mga libita ang uban kanila. 23. Matag bag-ong subang sa bulan og matag adlaw igpapahulay ang tanang tawo moduol kanako didto sa Jerusalem aron pagsimba kanako. Puno niingon mi nga dili na bag-ong Jerusalem. Jerusalem na. Nga anong mo yung mangka nga magsimba dito sa bag-ong langit og bag-ong yuta sa adlaw ipapulay. Nga wa man na diha sa bersikulo imo manggisagol ang bersikulo 22 ngadtos 23. Samtang gihimo na ang katarungan na plastar na ang angay nga plastar, dili kay magplastar kag imo. Asa magsimba? Sa Jerusalem. Dili sa bagong Jerusalem. Ingon ka, magsimba dito sa langit o bagong yuta. Nga nga naman lagi. Nga wala man diha dinhi nga magsimba sa bagong langit o bagong yuta ang gisgutan dito man sa Jerusalem. Unya mo nang niingon mi, anaday Jerusalem sa langit. Dibasa din siya na bagong Jerusalem. Unya ang bagong Jerusalem o ang Jerusalem nga na si yuta maura na. Yama, makaikaw mo yung nagyama-yama. Naagig priba nga Jerusalem gyapon nga makita nato dinhi gyapon sa bersikulo 24 sa bag-o ng Jerusalem gyapon. Ayan ang priba, brethren.
nga mubasa na pud taglaing Biblia para pagkumpara. Okay niya, ang pulong sa Dios nga Biblia na po rin na akong basahon, ang Isaiah 66, versikulo 20, 21, 23, ilapos na nako pagbasa dahil sa 24. Nining maong hulad sa Biblia, ang pulong sa Dios, gingon, sa pagpahayag sa Biblia. Ug dadto nila pagbalik gikan nining mga nasod ang tanan ninyong mga katigalungsod. Matod pa din sa atong nabasa sa Biblia, nga sakay sa mga kabayo, mula og kamilyo, og sa mga karawahe og karo. Dadto nila sila sa akong balaang bukid sa Jerusalem. Isip halad, alang kanako. Sama sila sa mga Israelinhon nga nagahalad sa akong templo og mga halad nga kalanon nga gisulod sa hinlo nga sudlanan. Og himuon kong mga pari og mga levita ang uban kanila, ako ang Ginoo nga nag-ingon niini. 23. Sa matag subang sa bag-ong bulan og sa matag adlaw igpapahulay musimba ang tanang mga katawhan kanako, ako ang Ginoo nga nag-ingon niini. Og inigawas nila sa Jerusalem, nagyapon ang Jerusalem, mabasa kay Jerusalem lagi nigihimo nga pagsimba dili sa bag-ong Jerusalem nga mo'y gusto aning Mitchell Bindilio pastor sa Sabarista. Klaro kayo, og inigawas nila sa Jerusalem, makita nila ang mga patayng lawas sa mga taong nagmasinupakon kanako, ang mga ulod nga mukaon kanila dili mamatay, ug ang kalayo nga musunog kanila dili mapalong, ug ludon ang tanang katawhan kanila. Tanawa ra, mga mahal namong tigpaminaw, nganong mugawas pa man sila sa Jerusalem? Mugawas sila sa bagong Jerusalem? O, tanawa, nakita nato nga matod pa nimo, wag tangon man ka sa Dios ang langit ug ang bagong yuta. Di usa pa ipagawas ang bagong Jerusalem. Naaman ang mga tao diya sa Jerusalem. Nganong manggawas man sila kay makikita sila mga patay nga nangamatay naman to daan. Usa nagbuhat ang Dios og bagong langit ug bagong yuta. Matod pa sa imong explain, manang gipasabot na mo nga nasaypan niya na dili taw na bag-ong Jerusalem nga naas langit, Jerusalem ni nga niya sa yuta. Mo man na nganong di siya mooyon ani kay matuman man ang iyang gusto kay og dili siya mo dipinsa nini ang suhol magkutoy ang tiyan, og mangundang ang mga membro o iyang walihan nga mga Sabadista nga nagsuportar niya. Ang among gingon nga bag-ong langit ug bag-ong yuta, bag-ong dapit ni nga yuta ug bag-ong mga katawhan ni. Katawa din siya oy. Para mapakita nato nga iyang gikatawa kay wa kuno mi makasabot kay figure of speech kuno ni ato ipabati bradron. Okay, atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bindilio, pastor sa Sabarista kay o paminawon bitaw siya rin, murag yun og kining siya na lang gid husto tanan sa iyang pamati, siyang kagulingon ba kay pagbasa na to nga langit nga kabulong moawit, uy gilaras man niya tanan nga kanang langit gilupad-luparan. Mao mo kuno na ang gipasabot na to, wa kuno to kay balo og figure of speech. Ayaw pataka sa imong yaw-yaw. Kanang figure of speech di kay balo. Nga kanang gihulagwayan di na nga ang langit moawit dili na mga taong gipasabot na. Mabitaw bradron nga niingon ta og sa kanta pa sa Wadab sa group of singer ingon pag tumatagal lalong tumitibay. Pamati niya, murag siya yung nakaibabaw na to, pero pagtubag na to, ay nailawom, oy. Oy, nayatak-yatakan ang rason. Nagkadugay ang atong mga rason, nagkaligon. Atong ipabati ng tingog ni Mitchell Bindilio, pastor sa Sabarista niya. Ano naman pa niya, ang mga bagong langit, mga bagong tao, mga tao na. O pagka mga kaluluoy in tao na eh. Atong basahon ng Igsoon, kasi Kristo ni kayab sa langit, ni kayab si Kristo sa mga tao. In taon, naunsa man ang tao, lisod lagi ko dahil makapatuntang Espiritu Santong piki. Magyama-yama na. Ha? Pero itong yama-yama yun. Atong basahon. Asa nato tagag-pagtaga ng atong mga panguta, ang atong tupiko karon. Nato iti mag-iiksoon, pero giganahan lang ko sa ilang isyu gani ha. Buhat ono, nibig ato 11. Kaya ang ilang bagong langit, take note, atong ipadinay nila. Kaya atong mga nakuha ng record, atong ipadinay nga ang ilang bagong yuta, Pilipinas. Ang ilang bagong langit, mga tao. Kaya, ang langit doon, muwali, magpatalinghog, mudayig. Lukuya ang taon. Wala man doon sila kamaloob. Ha? Sige, masaba, ano na yun? Naibingan to sa... Figure of speech. Wala ka malong figure of speech ba? Okay. Og sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtanaw sila, naisa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi og miingon kanila. Mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi sa nagatutok
dinhi og nagatutok sa langit. Kini mo ang Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit o balik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Pagsaka ni Kristo sa langit, isaka siya sa mga tao. Looyan ni mo eh. Nga ano ba? Looyas. Kalingaw pa ba ni? Ang langit, mga tao. Unya, kagilupad-luparan sa langga, minisa sa 8:20. Ato masaya ka din sa kapilo. Tao po na eh. Minisa sa 8:8. Basa. Anong hawan ba? Tao po na niya. O ginganlan sa Dios ang hawan nga langit. O Tao na. Siya na yun. o dihay kahapon nga dihay kabuntagon di adlaw nga ikaduha. Tao kaya po na. Mainte. Sa 20, o bingon ng Dios dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi o manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. Oh, sa tao kaya po na. Anong hawan sa langit, tao na. Sama na, ang mga tao na, ipambutay. Pag-sure ba, friend? Mabulasot lagi ka. Tanawa ra, mabulasot ko numi mga mahal na mong tigpaminaw. Katawa-katawa pa siya. Kay matod pa niya, kini daw ang buhat, Kapitulo 1, versikulo 9, ngadto sa 11, kay mikayab bang kuno si Kristo ngadto sa langit, mikayab di kuno siya sa mga tao. Nag-ingon mi, nga kana, may gimensyon na mo diya, anang napita sa sitas. Ikaw mo'y nagyama-yama, di katawa ka sa imuhang sistema rapod nga, angay ka nga, nanahimong naunay sa pagkakatawanan. Nya, dayon gibasa niya ang Genesis 1:8. Unya kay gihinganlan man dayon sa Dios og langit katong hawan, nya dihay kahaponon. Unya sa bersikulo 20, gilupad-luparan man kunutos mga langgam tong langit. Ingon siya, yama man mo, lugar ang mga tao gilupad-luparan, nag-ingon mi nga mao na ang Genesis 1 bersikulo 8 og kinini ang kama 20. Dili siya, wa makaibalog unsay figure of speech. May masayod ka, Bindilyo, nga gani ikaw gitawag magkagpastor. Pero sa Biblia, ang pastor giingog iro. Unya, iro ka nga literal og pastor ka. Ha? Unsay priba nga ang pastor gitawag og iro sumala sa Biblia pero dili literal nga iro, brethren. Nyari, basahon ako sa Biblia. Nate Biblia nga Tagalog, King James Version. Isaiah chapter 56 o kapitulo 56 bersikulo 10 ngadto sa 11. Tagalog ni siya nga hulad sa Biblia gingon. Ang kaniyang mga bantay ay mga bulag. Silang lahat ay walang kaalaman. Silang lahat ay mga piping aso. Sila hindi makatahol, mapanaginipin, mapaghiga, maibigin sa pag-idlip. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito, atong gingog mga aso nga matatakaw, at ang mga ito ay mga pastor na hindi nangaka o nangaka kaunawa. Oh. Pagkangalan di ay og iro, mga mahal na mong tigpaminaw katong pastor, tungod kay nahimong iro, tungod kay dili makasabot busag ingog iro. Di ba? Figure of speech na, iro ka. Ha? Di ba tao ka? Pero pagka dili makasabot, iro ka na sa Biblia. Isa panahon sa atong Ginoong Kristo, katong nagbahin-bahin sa iyang mga bisti, brethren, gitag na. Nga sila gitawag og mga iro. Hayan ang priba nga katong tagna sa mga naghilabot o nagdasupak o nagpasakit sa atong Ginoong Kristo. Gitagna nga kato sila mga iro, pero dili literal ka iro, mga tao to sila, brethren. Okay, diyan rin basahon ako, Salmo kapitulo 22 bersikulo 16 ngadto sa 18 ang akong pagbasa sa Biblia ingon ini. Kay ang mga iro na naglibot kanako usa ka panon sa mamumuhat sa kadautan na naglikos kanako, gipalagbasa nila ang akong mga kamot ug ang akong mga tiil. Arang ko nga maisip ang tanan ko nga mga bukog, sila nagatan-aw og nagatuto kanako. Gibahin-bahin nila ang akong mga bisti sa taliwala nila ug ang akong kupo na nagripa sila. Busa sa pagtagna nga dunay mihimo sa pagbahin-bahin sa mga bisti, unya astang kupo ilang giripahan, gitawag sa Biblia mga iro. Oh, nakita na to, mga mahal na mong tigpaminaw, figure of speech na. Pero pag maghisgot mig, mga langit, unya gitawag di inag mga tao, tungod kay gigamit ang figure of speech, gipahaom nga mga langit nga kabalo mo mantala, kabalo mo awit,
mga langit nga makamao mo patalinghog kay may igdulungog. Kabalo mo buhat sa pagkamatarong hayan ang priba ni Bretron. Busa nagmention kini sa figure of speech nga mga tao. Okay, Reb, diya, unahon ta nga ang langit nga gisgutan sa Biblia kabalong mo awit. Figure of speech. Gihulagway sa langit nga kabalong mo awit. Manang ningon may nga tao nang ipasabot ana. Tao ang gihulagwayan niya ng langit nga kabalong mo awit. Inya kinis bindilyo katakatawar raba ka nagpakita ka lang sa imong pagkabugal-bugalon. Unya gamit kag sitas sa gingon ni Reverend kanang teksto sa buhat og sa Henesis, wa ra ba mi nagbase dinha nga kanang langita mao na kabalong mo awit. Ay pagpataka dinha sa imong pagka buringog. Basahon ta na sa Biblia ning day taong buringog yun. Sa Biblia, Reverend, unahon ako ang yawi ang langit kabalong muawit da. Isaias kapitulo 44 bersikulo 23 gingon. Panag-awit o kamong mga langit kay siyo ba naghimo nini? Panagsinggit kamong mga ubos nga mga dapit sa yuta. Humunat sa pag-awit kamong mga bukid o lasang o ang tagsa-tagsa kakahoy nga anaan nini kay siyo ba naglukat kang Hakob o maghimaya sa iyang kaulingon diya sa Israel. Nagisgot nga dunay langit nga kabalong muawit. Nya sa Biblia pag yun, ang langit gingon nga kabalo nga mudaig. Niya sa Salmo. Figure of speech ni siya kabalo miniini bindilyo. Sa ayaw pagpaturagas, ayaw pag binuringog ba. Niya. Salmo kapitulo akong pagbabasahon sa Biblia, 50 nga kapitulo bersikulo 6 gingon. Og ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong. Figure of speech ni kabalo miniini. Langit nagipasabot tao kay kabalo man mo padayag sa pagkamatarong. Karon, gawas nga mo awit, makabalo mo padayag sa pagkamatarong Bretron. Hain pang mabuhat sa langit, mo nang giingon nato, nga makamao mo mantala o kung literal na nga langit, katong gilupad-luparan sa langgam, katong imong gibasa sa Henesis 1:8 kama 20 og ang buhat 1 bersikulo 9 ngadto sa 11 nga nikayab si Kristo ngadto sa langit, mao ba na imong gipasabot? Dili. Ngano? Kay dili to mao ang muawit. Hayan ang puriba. Dili to mao ang mumantala o mupadig sa pagkamatarong. Niya. Salmo kapitulo 97 bersikulo 6. Ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong. Figure of speech gapon pero langit nga kabalong mumantala sa pagkamatarong sa Dios. Gawas niya na nga makabalo mo padayag sa pagkamatarong nga langit, makabalo mumantala nga langit, makabalo matod pa sa Biblia nga muawit. Hain pang mabuhat sa maong langit, Bretron. Kabalong mo patalinghog ang langit niya. Basahon ako dinhi sa Deuteronomio, Reverend. Sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 1 gingon, magpatalinghog kamo mga langit o magasulti ako. So gawas nga kabalong muawit, mupadayag sa pagkamatarong, mumantala sa pagkamatarong, mahibalupod nga mo patalinghog kining langit nga gisgutan. O di ba matinaw mga mahal namong tigpaminaw? Nga naman, nga giingon man sa Biblia nga magpatalingog kamo mga langit. Kay ang magpatalingog kato lamang ang may igdulungog. Hain ang priba, Bretron. Ngano nga makapatalingog tungod kay adunay igdulungog. Niyang priba sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17. Punto lang atong basahon dinhi sa nganong kabalong mo patalingog kay dunay igdulungog niya. Ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalingog sa sulti. Busa, kadto di ang gisgutan nga magpatalinghog kamong mga langit o magasulti ako, kay aduna di ay nay igdulungog. Kay sa gibasa, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog, makapatalingog, kay may igdulungog. Unsa man ang igdulungog, busa sila makapatalingog na doon, sumala sa Biblia. Kanang igdulungog nga munay gamiton sa pagpatalingog, dalunggan ang gipasabot niya na. So langit nga may dalunggan nga kabalong mo patalinghog. Ang bagamit na puntag laing version sa Biblia kay scriptures must be compared with the scriptures man ang kasulatan ni Tandis kasulatan. Mamana ilang prinsipyo atong gisugalan. Atong gidawat kay husto man pud na. Dinhi sa Biblia ang Katoliko may balita Biblia. Pinadayag gingon naman ni gipadayag 2:17 gingon sa atong mabasa dinhi sa Biblia. Gingon dinhi busa kun may dalunggan ka dito sa gibasa ta sa Tatak 70 Adventist ang may igdulungog. Tatak 70 Adventist nga Holy Bible. Ila man ang kitatakan. Gingog dunay igdulungog magpatalingog ang gamiton di ay niana nga igdulungog ang gingon nga igdulungog Reverend nga gamiton sa pagpatalingog dalunggan ang gipasabot. Di kinsa man ang makapatalingog nga mga langit tungod kay adunay igdulungog, adunay dalunggan. Katong gilupad-luparan sa mga langgam nga hawan sa langit kato imong gibasang Henesis 1:8 kama 20. Ikaw may nagyama-yama, dili man na moy among gisayt ikaw raman. Ngana
Busa mo na mga mahal namong tigpaminaw. Nga gipasabot nga klaro na lang nga langit. Kay kung kanang langita nga gilupad-luparan sa langgam o katong gikayaban ni Kristo, di man na moawit. Dili man na magmantala. Dili man na makapadayag sa pagkamatarong sa Dios. Mupadayag sa pagkamatarong sa Dios. O dili po na magpatalingog. Kay wa na igdulongog. Busa ang gipasabot nga langit. Mga tao, sakto ng imong giingog figure of speech. Nganong di ka mo yon. Kay ngano, magguba man ang imong presentasyon sa adlong ipapahulay nga didto sa langit, sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, didto magsimba sa adlong ipapahulay nga saypan nimo. Tod kay ang adlong ipapahulay sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 23, didto na sa Jerusalem magsimba, naay bag-ong langit diha nga gipasabot pero dili na magsimba, bag-o kanang mga katawhan, mayang masayod ka. Gani, ang tighatag og kaalam sa mga tao, walay lain, Brad Ron, ang Dios. Unsay priba? Nga ang tighatag og kaalam sa mga tao, mao ang Dios. Okay, priba rin basahon ako din sa nakasulat sa Job, ang pagbasa. Din sa nakasulat sa Job nga priba nga ang tighatag sa kaalam sa tao mao ang Dios. Din sa nakasulat sa Job kapitulo 12 bersikulo 13 gingon sa Dios anaa ang kaalam ug ang kagahom, ang tambag ug ang pagsabot anaa kaniya. Busa magisgot ang kaalam, ang tinubdan ang gikanan mao ang Dios subala sa Biblia. Di sa to pa ang tinubdan sa kaalam o pagsabot ang Dios. Unya manudlo ba ang Dios sa kaalam, Brad Ron, diha sa mga tao? Manudlo Reverend, sumala nga atong mabasa dinhi sa Job lang gyapon, kapitulo sa pagpahayag 11 bersikulo sa pagpahayag sa Biblia. Sa sumala nga atong mabasa nga ang Dios tungod kay siya tinubdan sa kaalam, siya manudlo sa kaalam ngadto sa mga tao gingon og nga tudluan kaniya sa mga tinago sa kaalam kay kaniya sa pagkamasinabuton walay makatupong. Busa hibalawing ang Dios nagapaningil sa labing jutay kay sa silot nga angay sa imong kasalanan. O di manudlo ang Dios og kaalam, tinago nga kaalam. Unsang tinago? Nga wa nimo mahibaw wa ka makasabot tungod kay giingon man sa figure of speech para sa dili makasabot nga pastor sama nimo giingon og iro. Ug katong giingon nimo, Brad Ron, nga gihatagan sa espiritu sa kaburingog. Hay na. Niya, suportaran tani nagbinuringog man gud tawhana, katawa-katawa pa. Di ka mauwaw ana nga ang among gigamit nga mga teksto para sa langit nga kabalong moawit, mopadayag, momantala og mo dunay pagpatalingog. Dili na maong sitas nga imong gi-counter ang buhat 1:9-11 ug ang Hinesis 1:8-20. Mo nang ingon mig nasudlan ka espiritus pagkaburingog sa Biblia na basahon ako. Ani ko mobasa rin sa unang hubad sa King James version nga ang ilanan ang pinadayag tawag bugna. Unya ang Santiago tawag Jacobo. Roma kapitulo 11 bersikulo 8 gingon sa pagpahayag ni Pablo. Ingon sa nahisulat, ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkaburingog, mga mata nga dili makakita, mga dalunggan nga dili makadungog hangtod karong adlaw. Mo nang ingon magburingog ka kay nagpataka man counter na tong mga sitas kuno namo nga dili tao gipasabot ana. Ayog dagan og sitas 1:9 nagisgot og langit nga imong konklusyonan tao po ng mga langit nga gikayaban ni Kristo. Tao po tong katong lupad-luparan sa mga langgam. Nga hawan sa Hawan. Ayaw pagpataka. Pagkauwaw ka man ang klase nga pagkapastor niya. Komentaryo na ba kag miyong uwaw. Miyong kag, kami uwaw. Balos mo kag kami uwaw. Ikaw maka-uwaw. Mukaunter ka ni ka. Kauntira nga mong sitas ni gamit para sa langit na kabalong muawit. Pupataligog, pupadayag. O doon na idulungog. Busa, simple lamang mga malamong tigpaminaw ang pagpasabot. Gani, tungod kay ang Dios, mo may tighatag o kaalam sa tao o magpadayag siya mga tinago nga kaalam. Kabalo gani ang mga mag-aawit, mga mahal namong tigpaminaw. Among tiyagaan, makatawa rabin din siya. Pero na may purpose. Asa matapos ang maong awit, ang among ipakita di kaninyo, nga ang gipasabot nga langit, kasabot sila ang mga mag-awit kay ang Diyos maghatag magkaalam na gidya sa tao, magtudlo og mga tinago nga kaalam, nakasabot sila nga pagsangpit nilag langit, gipahanungod diya sa tao. Do na ba kita ikapriba, Brad Ron? Ano na Reverend, ato gining gitigaan nga pagpabati ning mga kanta nga gihimo sa tao nga sila mismo nasayod nga ang tao gitawag langit po na. Bendilyo kauntira ni kamiti kuno nigsitas 1:9-11 buhat. Og musumada ba ni kining ilang gingon nga langit dinhi? Para mahimo nga kining mag-awitan, nagyama-yama ni. Muna ina nga nagkuan yama-yama ni sila. Ningon man naglangit nga kabalopod nga moawit.
langit ko'y ikaw sinta. Figure of speech, Bendilio, di ba? Ato nang ipabati rin para po mahupay-hupay ni iyang kapungot din nato. Nga mismo gani ang mag-aawit, nagisgot, nga dunay langit nga iyang gitawag sinta. Asa man hinungod? Dito sa kawanangan, gilupad-upara sa langgam? Dito sa gikayaban sa atong Ginoong Jesucristo? Dili, taong gipasabot, ana. Na ningon man siya nga basta tinudloan sa piki nga Espiritu Santo kay piki man day anong ikaw may mupaka naasa man ang imong Kristo ani ron nga wa man kakahibaw ha una mga mahal lamong tigpaminaw nato balikan nato bradron ang mga punto. Okay, sige Reb, atong balikan sa pagmamati ang mananoy nga kanta. Ang langit ko'y ikaw. Di na ako kantahon kay medyo masin mo yung kag. Hipag po ni ministro niya. Balag-yabag basta pinukurog. Ang punto, ang among gipabati. Ang mag-aawit na kahibalo o figure of speech nga matod pa niya. Ang iyang gisinta nga langit, tao ang gipasabot. Di nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw lain usab nga mag-aawit bradron para ipakita nato nga sila gani nakahibalo nga gitagaan lang sa Dios og kaalam busa nakabalo sila na ang Dios dili makahibalo pa labaw pa. Okay, niya na po laing mag-aawit atong ipabati, Reverend. Naunsa ba ang dughan ko? Na daw nalipay man karon. Tungod pa kay nakita ko. Ikaw gugma nga sulundon. Ikaw ang langit ko. Naghatag ka, Laing mag-aawit. Cebuano version. Siya rog di kakasabot ani Bendilio nga binisaya namang gito nga pagkaawit. Ikaw ang langit ko. Oh, kinsa may kipasabutan na? Di ba tao? Nagkanta siya nga ang iyang gihimong langit katong iyang giadisag ikaw.
O katusab nga nag-una Brad Ronnie, kung di siya gusto nga ikaw ang langit ko, niya gingon, ikaw ang akong langit. Di sana na. Address na figure of speech sa usa ka mag-aawit, nagisgot og langit, pero address sa tao. O nga no, mga mahala mong tigpaminaw nga kanang bag-ong langit, bag-o na nga mga katawhan, tungod kay katong unang mga langit, ug ang unang gipasabot nga katawhan, mahanaw maguto, sakto tong iyang giingon. Nga gibasa diya sa Pinarig 21 versikulo 1, pero nasaypan niya ang pagpahayag. Nga no, balikan ta pagbasa ang iyang gibasa sa mga nangagi, Bradron, ang 21 sa Pinarig. Okay, Reb, niya, 21 onos pinadayag, pabor na to sa ilang Bibliang tatak, Seventh-day Adventist Holy Bible, gingon. Ogo niya, nakita ko ang usa ka bagong langit o usa ka bagong yuta, kay ang unang langit o ang unang yuta nangahanaw naman, o ang dagat wala na. Kini siyang gipasabot mga mahalamong tigpaminaw ug ang dagat wala na. Katong dagat diin dito sa dapit sa unang mga katawhan. Kay pag maghisgot ang bag-ong dapit, dili man na maong dagata kanang dapit na. Diin diha napaluna ang bag-ong mga katawan. Mo nay but ipasabot. Ngano? Tungod kay ang Biblia naghulagway nga dunay laing dagat, mga mahalamong tigpaminaw. Ang tinud pagkasulti parehas sa dagat. Pero ang dagat sa Dipolog ug ang dagat diri sa Cagayan de Oro City, dagat ang ipasabot pero dagat ba na sa Dipolog? Ang kining niya sa Cagayan de Oro City nga dagat? Dili. Dagat ba ni sa Dipolog kining dagat sa Cagayan de Oro City? Dili. Na kung magisgot ang dagat sa Dipolog, kung mabalhin na, wala na tong dagata, kaya ang giatubang nimo, ang lain namang dagat, mubasa sa ta sa Biblia, Bradron. Hay nang puriba nga doon ay laing dagat nga gipasabot. Musa katong unang dagat, wala na to, kay di naman to maong dapita. Aneri, basahon ako ang prueba nga nagisgot og laing dagat. Ang gihipasabot na, matag dapit ba nga naay dagat, o gitawag na naglaing dagat, kay tungod ang dapit, may gipasabot niya na. Salmo Kapitulo 72, versikulo 8, magagahom usab siya gikan sa dagat ngadto sa laing dagat. Sa diya lang pagbasa, nagisgot nga may dagat unya ngadto sa laing dagat. Lokasyon ang gipasabot. Hain pag ginandugang prueba nga mabasa sa Biblia, niya sa Amos Kapitulo 8 versikulo 11 ngadto 12. Aniya karon ng mga adlaw moabot na nagaingon ng Ginoong Hiyuba nga diha sa iyo ta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalingog sa mga pulong ni Hiyuba, og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Bisag diara kita nga punto mga malamong tigpaminaw, di ba nakita na to? Sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Amos Kapitulo 8 versikulo 11 ngadto 12, unya sa 72 sa Salmo versikulo 8, magagahom usab siya gikan sa dagat ngadto sa laing dagat. Di katong giingog dagat wala na, kay aduna may laing dagat nga atubangon. Katong bag-ong mga langit, bag-o ng mga katawan, katong bag-ong yuta, bag-ong dapit, di nagpuyo diya ang mga katawan. Kay ang unang langit o ang unang mga katawan nawala na, dili na to sila mo'y mao nga mga katawhan. Muni buti pasabot na katong bag-ong mga langit, mga malamong tigpaminaw, bag-o ng mga katawan, mga katawhan na nga makabalo mo awit, mga tao na makabalo mo mantala. Hay nang priba nga ang kanhi nga mga katawhan, Bradron, dili na to sila mao kay adunay laing mga katawhan nga palabuton. Kung sa figure of speech pa, katong unang mga langit nga katawhan, mawala to sila kay pulihan na sa laing mga kaliwatan nga mga langit. Hay nang priba. Okay, ang prueba rin basahon ko Ecclesiastes Kapitulo 1 versikulo 4 gingon, usa ka kaliwatan mo agi ug ang lain nga kaliwatan mo abot, apan ang yuta mo pabilin sa walay katapusan. O di matinaw nga matod pa usa ka kaliwatan mo agi. Dunay kaliwatan di ba mga tao na? Muagi sa to pamulabay na ug ang laing mga kaliwatan mo abot. Na kanang mga kaliwatan nga miagi kung i-figure of speech na. Di mga langit. Ang katong lain nga mga kaliwatan nga moabot mo nang bag-ong mga langit. Na kinsa na itong kaliwatan nga moagi kay laing kaliwatan na ang mupuli o moabot. Kinsa katong mga kaliwatan sa sinugdan Bradrone nga mga langit nga unang langit pero pulihan to sila og bag-ong mga langit o bag-ong katawhan busa katong langita
nga bag-o mao to ang dapit bag-ong yuta nga ilang nahimutangan kay ang unang langit katong dapit nga yuta nga ilang ginahimutangan dili na to moy mao. Ang gisgutan nga mga langit nga mulabay nga mga katawan nga gipasabot mao tong Israel. Mao to'y pulihan. Ya tong gilagway pud nga kaliwatan nga moabot. Niya sa Isaias kapitulo 43, Reverend basahon ako, bersikulo 1 ngadto sa 4 ingon ini ang atong pagbasa gingon. Apan karon kini mao ang gingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo o Jacob og siya nga nag-umol kanimo o Israel. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw pinagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo, og sa mga kasapaan kini dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo, ikaw dili masunog, niyang kalayo mo sila og diha kanimo. Kay ako si Jehova nga imong Dios, ang balaan sa Israel, ang imong manunubos, gihatag na nako ang Ehipto ingon nga imong lukat, ang Ethiopia ug ang Siba nga puli kanimo. Tungod kay ikaw bililon sa akong pagtanaw ang Israel og dungganan katong Israel og higugma ko ikaw. Israel gipasabot nini. Tungod niini magahatag ako sa mga tao puli kanimo og mga katawhan ilis sa imong kinabuhi. O di dunay puli nga mga katawhan natagadiin ba to ang mupuli nga dapit diin katong mga kaliwatan na moagi katong Israel wadrone kay magbuhat og mga bag-ong mga katawhan puli sa Israel. Okay re, baron atong masusi kung tagadiin o asa ang lutawan nining kapuli sa katawan nga Israel. Akong balikan pagbasa ang bersikulo 4 sa kapitulo 43. Unya ilapos na ko pagbasa sa bersikulo 6. Gingon kini sa pagbayag. Tungod kay ikaw bililon sa akong pagtanaw og dungganan og gihigugma ko ikaw katong Israel. Tungod niini maghatag ako sa mga tao puli kanimo ug mga katawan ilis sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok kay ako ania uban kanimo, dad-on ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ikaw gikan sa kasadpan. Ako magaingon sa amihanan, biyai og sa habagatan, ayaw pagpugni, dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa matinaw nga ang kapuli di ay sa Israel nga bag-o ng mga katawhan kay ang Israel naman dapit sa Middle East ang mupuli nila ang gisgutan diri sa bersikulo 5 nga dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Mga kaliwatan nga gikan sa silangan ang pagadadon sa Dios isip puli nga padumalahon puli sa Israel. Pero diin nga silangan sa bersikulo 6 gingon dad-a ang akong mga anak nga lalaki o ang mga anak nga babae gikan sa layo. Sa ato pa ayaw pagpugni dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Sa ato pa silangan nga layo nga mga lalaki o mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Munang buti pasabot sa silangan nga o halayong silangan ang mupuli nga bag-ong mga katawhan. Kung sa figure of speech bag-ong mga langit. Kay katong unang mga langit mao ni ang Israel. Pulihan sa bag-o na nga mga katawhan o sa figure of speech bag-ong mga langit. Naon say priba nga kini ang gipasabot nga lokasyon badron halayong silangan o kon far east. Ang prueba rin usa ka translation gitawag James Mopa translation. Bisag din nato gamiton ng verse 6, ang verse 5 lang sa chapter 43 gingon sa Isaiah. From the far east will I bring your offspring and from the far west I will gather you. Busa far east ang lokasyon nining katawhan nga kapuli sa katawhan nga Israel. Pag matuman sa halayong silangan bradron, magwali ba ni Jehova, magwali ba ni Hesukristo? Dili magwalig Jehova reverend tungod kay kining wali nga Jehova nga gibuhat sa katawhan nga Israel sa unang panahon nga gimantala ni Moises Deuteronomio 32:3 ug 4 nga gimantala nila si Jehova dili to magpadayon kay si Jehova mismo mo'y naghimo og tugon nga ang iyang ngalan dili na itudlo og dili na imantala. Niya sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31:34. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel uban sa balay sa Huda. Kung unsa ang bagong tugon nga naghimo si Jehova gi-address una dito sa katawan ni Israel nas 34 og sila dili na gayon magtudlo ang tagsatag sa katao sa iyang isig katao ug ang tagsatag sa katao sa iyang igsoon sa pagingon ilhon mo si Jehova. Busa dili Jehova reverend ang imantala nining katawhan kapuli sa katawang Israel nga mulutaw sa halayong silangan. Dili pod ni sila magmantala o magwalig Kristo. Tungod kay si Pablo nga tinun-an ni Kristo mo'y nagpahayag nga ang ilang pagmantala sa maayong balita
mahitungod kang Kristo dili to magpadayon kadtoy mawala kay dili pa maong kahimpitan. Sa puriba niya sa pagpahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Pero sa Biblia nga hiligay nun, Biblia ang Katoliko nga hiligay nun ako basahon rib, gingon kini sa pagpahayag. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit magabot ang indi himpit magataliwan. Timan-anta si Pablo nagisgot og wali. Nagwali na sila, niadtong pulong sang Dios nga gihatag daw kanila, pero matud pa niya kadtoy mawala kay dili pa maong kahimpitan. Inig abot na po hingpit kuno nga moabot. Atong susihon kun hain magipahinungod ang pagwali sang pulong sang Dios. Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa pahayag ni Pablo mao ra gyapong Biblia ang Katoliko nga hiligay nun. Gingon, kani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali. Pero matud pa ni Pablo, dili hingpit ug kutoy mawala, kay pulihan pa sa hingpit. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali, nahanungod kay Kristo. Busa, ang pangutana kung kining katawan nga pulis sa Israel nga mulutaw sa halayong silangan kung magwali ni sila, ang ilang iwali ba hiuba ang tubag dili? Magwali ba ni sila Kristo ang tubag po dili? Kay matud pa sa Biblia nga atong nabasa, sulat ni Pablo, dili pa magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo, kay dili pa mao ang kahimpitan. Busa dili wali nga Hiuba o Kristo ang mulutaw sa halayong silangan. Unsa naman nga wali, bradron, sumala sa Biblia nga kana nahimong katumanan diha sa atong pagkabag-ong katawhan. Walay lain Reverend Wali na sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Kay tulo raman ang na-record God sa Biblia, Mateo 28:19, sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang kapuli sa Man mao si Kristo, ang kapuli sa Kristo mao man ang Espiritu Santo. Busa mao na gid ang wali nga pagadad-on sa tao, patalinghugan sa tao nga nining atong panahon nga niya natuman kanato. Gitagna sa unang Pedro 1:12, gingon sa pagbayag o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa ako nang gikaingon, kita ni claim niini nga katuman nantuod kita man ra ang nagwali ang ilanan nga buluhaton naman kanato kita ra ang nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Og tungod kay niata sa nasod nga Pilipinas sa paglutaw na sa pagwali, bradron, kini bang Pilipinas halayong silangan? Halayong silangan, Reverend. Usa ka basahon nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114 nga naguluhan, The Brief History of the Philippines, gingon, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Sa ato pa, sa panahon ni Legazpi, ang Manila, sentro sa komersyo din sa Pilipinas. O kini Manila nga niya sa Pilipinas, sentro sa negosyo o patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Busa mga mahal namong tigpaminaw nakapakatinaw sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa dili tinuod nga nagkatawa-katawa siya nga wa kuno mi kasabot kay naami sa kahimtang sa tinudloan sa piki nga Espiritu Santo. Pero taliwala niya na siya inipaka og napamatud-an nato nga bisan pa ang mga katawhan nahibalo nga mga mag-awit tungod kay gilamdagan sila sa Dios nga ang mga tao day sa figure of speech tawgon og mga langit. Miabot naman oras, sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Pastor Tomas de Eugenio Sr. kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa kauban ng Evangelista o Ministro. Kini sa bang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.